Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Alas 7:44 sa atong oras. Nagbabalik po ang inyong kagahi, Bernie Bito-Bito, kung si Lito Inglesero. Talaga maging pogi, mahirap talaga maging heartthrob. Uy, bagay dito sa imo ang bioprobis kay Boros man ka. Ha? Makaon siya maka. Dagan makatabang na, dagan kay benefit sa mga boros. Busa ka mo mga boros diha, palit na mo og Bioprobix. Sa Bioprobix diha sa butikang pangmasa. Naiuban maglisulog litok unsa kanang palit mi to tong naibayot bitaw naibayot. Bioprobix. Kato bitong kang birni bitok-bitok bitaw ana. Probix na lang, Probix. Bioprobix. Diha sa butika pangmasa. Hello diha sa tanan mga taga butika pangmasa. Uy, basi din gusto mo mag-franchise. Open ang butika pangmasa sa inyong lugar basi gusto mo ha. I-PM ko ninyo or ako isultin niyo ni madam ha. Para may bawan kung pila. Basi gusto mo magnegosyo. Ang investment man, pila. Mo uso karon. Di ba? Tay endorso din ako. Oy, alas 7:45 ang gugmang giyahak ay hatid sa atin ng Biramax Capsule. Tanawa, ignato yung mga amigo. Adi nalingaw siya. Kayon siya nga, sana all. Dilingaw kay siya. Inyang asawa, lipay kayo. Nganong, paminaw mong tarong, nganong grabe ni kagahi ng Biramax Capsule? Kay tanan ng mga ingredients sa pampagahi, sa mga kontra, gipanguha na mo, gibutang na mo, tanan gisagol. Nami tongkat ali, nami Korean ginseng, nami ginkgo biloba, napagid mi horny goat weed. Morning dili ni siya ingon na after 1 hour lang, dili. Gabi, kadlawon, magbuntag. Iloko na sa mga gahi bikers. Kitukon ako gahi bikers. Tulog na lang ka siya mata pa. Siya pa mata pa. Grabe lagi. Kanilang dana. So tiyanda mo. Kanilang daan ginkgo biloba. Kaning ginkgo biloba. Kani siya, native ni siya sa China. Kaning iyang mga dahon o mga liso, kuha na ni siya, gihimo na ni siyang tambal sa mga Chinese, traditional Chinese medicine na ni siya. Kaning ginkgo biloba nga mga dahon, maka-improve ni sa memory. O kanay mong pagkabungaw, nang sinong kasi mong utang. Mabungaw din ka. Brad, kumusta ito yung mong utang, Brad? Ansa? Atong utang ba? Ha? Tapos, mo fight ni sa inflammation, reduce og anxiety, og number 1 din diya mo support og erectile dysfunction. Katong mga di na mo bayang magiliw. Makatabang siya, makatabang. Yes. Mo na nakalami sa ginkgo biloba. Isa pa lang naka-ingredients sa uban pa lang party. Og siyempre ang atong gugmang gyakayati din sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. Salamat sa tanan mga nag-order na PM lang mo sa ako ha. Kaya ito'y pa cash on delivery. Kitagan mangguguuguan ka ng authority na for example gusto mo magpa-cash on delivery o i-PM ko ninyo para ako na mismo mo PM sa ilaha nga mo ni ha. VIP niya, priority ni. Bye! Kaya ni agi ni sa guy ni bye! Diretso di ato duay sangit-sangit. Hoy, labi na katang uban dia nga dili makagalisod og libang. Popo. Medyo constipated. Popo mo nang uban dia magkasakit-sakit kay di makalibang diretso ana ha. Kani ang colon king para sa inyo ha. Nakalaman ni dila ni siya pang detox. Napagini sagol gulay ug prutas. Mo ni akong ganahan. Kanang dili ka hinga og prutas kana na lang. Kani siya pang detox, pang slimming pagini pang paniwang ha. Aduna ni siya Indian pot tamarind, Garcinia Cambodia, malunggay, leaf powder, lemon, barley, green apple, psyllium seed powder, guava, og tamis ni siya pero no sugar kay naka stevia leaf extract. Nga nakagay. Unsa pa gipangita niya da? Actually, available ni siya sa Mercury Drugs, sa tanang mga stores. So gusto niyo cash on delivery, way problema. Og siyempre, ang gugmang gya, kaya tin sa atin ang, nakatry na ba mo? Sa pinakabagong Mustang. Kanang mga musta para mangutang. Ay, katong mga babae dia, kani siya 10% alcohol. Ay kumpiyansa, medyo tamis-tamis, lami kayo. Butan mo sa ice, murag wala lang.
pero kulba ang tama. Muna pinakasikreto kung di gyud ka kaingon. Ah. Siyat-siyat sang ta. Pero gwapo ni siya labi na kung mag-party mo, tanaw mo yung mga birthday ka mo na siyang balay, tanaw mo Netflix, di mo ni siya makabot 10% man. So, Mustang, available ni siya sa Ororama, o available po ni siya sa Champs Convenience Store, diya sa Carmen Mart, available po Carmen na diya. Marketings. Yung sa Kmart, na diya, ha? Mustang. Ladies and ha? Sampol. Sa? Ha? Hili mo, Mark. Asa ito. Nasayop Sayop ko. ang boss Lito. Boss Lito, nasayop lang ako karga na hurot man akong balhin dito sa Fortuner. Inspiring God of the day. You may go through you may go through difficulty, hardship, or trial, but as long as you are accord to Him, you will be have hope. Sa daw. Gilisod-lisod juga sa writer Grabe, karon. gini, oh. Apagay sa Pagibisaya, You may go, kung ikaw mo adto, guman. Through, what do you mean through? Diretso sa mga faculty sa faculty. So, difficult. Difficulty magunap. Saan ang difficulty? What is that? Kalisod. Kalisod. Gahi nga hari. Hardship man. Gahi nga hari. Or sa mga pagsulay, nga dako as long as you, what do you mean accord? Ang kanang anchor, DJ. Anchored, Yeah, DJ. DJ, You will be happy. Moabot yapon sa imo ang sigarilyo. Ano sigarilyo man? Hope man. Agay, cool. Ang cool boy. Ayaw cool. Cool. Cool boy. Ayaw po. Nakabalo na si Tina nga nakabalo ko ngayon dating uyab kay Tomboy. Tina, what do you mean nakabalo? To No. hear. To you No. know. To you know the hear me to Tina, there's a relationship the same girl. Mao diya hindi siya ganahan mga uyab og lalaki. It because the reason why I did not be get a relation the boy. Kayang naandan Tomboy. It because of the relation is girl. Ano sa'yo paboritong kanta sa mga Tomboy? La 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 la. Okay, kali ang naitabo! This is the starting of Love Life. Kapilat kagignan. Dili ko anad anang ay pagsaba nga akong karelasyon Tomboy. Sa kadugay akong pirmirong hinaygog matumboy. Munang ako hadlok na ko ano musod na ng relasyon sa mga lalaki. So magud kagun nga kaanad man kantong napay mas dako-dako ato. Sa man mag-ingon nga dako ay ko gusto TV. Kapilan ta kagignan nga daghang kay ko kadunggan nga di ko dapat manguyapan ng mga lalaki kay kanang mga lalaki mga mangingilan. Gabinuang sa mga babae kapasakita lang mga babae mo nang di ko gusto mo relasyon ng lalaki. Napamang ko nabilin nga lalaki nga buutan. Abi siguro nimo tanang lalaki. Kanang istorya nila nga ang lalaki nga may lang sa Pelmiro pagka bungkag na sa tanan wa na dayon. Sa uban lalaki pero ako Kabalo ba ka? Perminti ka nila ginalibak diri. ano man? Kaya sa daw ka sa mga ingana nga mga lalaki. Sto maka. Dagan daw kay gipang uyaban diri din pagkahuman ko makuha na nimo ang ilang mga panty. Musibat na dayong ka. Kabalo ba ka? Kapangoleksyon lang daw kag mga panty diya sa imong kwarto. Kabalo ba ka sila manggod mga siloso ba? Tungod sa kabo. Dire manggod daghan kay naibog sa ako dire wa gyud ko gadadalin nila. Sus, kabalo ba ka? According sa study, Mm. basta mga bagag kilay, mga babairo gina. Unsa na? Wala man na nitabo god. Oh, tanaw ni mo nang nimo kabaga si mong kilay. Kana daw mga ilong nga dagkoon kayo nga mura o ganang model sa Newsep. Kana nga mga klase, mga babairo daw na. Lay istorya na nila. Istorya na nila. Talabi na ikaw, kabalog yung ko nga driver ba ka? Tinuod naman nilang, basta driver, sweet lover. Oh, sultihan ko nimo nga, usa ka katarong nga lalaki, ayog yung ko gimuha nga, biktima nimo ha? Depende ra mo sa edad. Taon
unsa. Ay, Imo di ko pasakayan, imo di ko Tagalog mga bisag unsa para lang yun makuha nimo ang akong oo. Tapos pagkahuman sa tanan, unsa man dayon? Bihalang gyapon ko nimo Bobords. Ay kabalaka, kung mahitabo manggaling ang panahon na magrelasyon ta, dalon ta ka sa altars kami. Sa tinuod lang. Di ta ka hilamtan. Di ta ka kubiyan. Dito na ka sa altar. Sa tinuod lang. Nagbinahalay biyag mi atong tumboy pero sa otamang gigi akong pamilya di manggiduyon sa among relasyon. Ug sa tinuod lang di magimi makasal. Mugali. Unang ako, may panagyon ko nga magpabilin na lang kong single forever. Umangya po hinungdan nga. Wala ko gisulod lang. Wala ko gibalik kong relasyon. Sa una, gugmaan kay ko ako to. Babay, gimahal. Kabalo ba ka? Dili ko mukaon sa trabahoan muli ko sa balagi magdungan mi. Andi ay, pag nanakos trabahoan lain dahil misaka sa balay. Sakit na rin ako. Isa nang istorya sa iyong silingan? Sa among kari. Turtulay? Dili. Ari. Isa ka ni Mari. Pao ba? Nasakitan na yung gyapon ka. Mga gusto na ko nga. Puros na nasakitan para malipayon ta. Magkita na lang. Ingan ni mga diskarte na eh. So, imong pasabot, di lang di ako nasakitan ani pati ikaw din nasakitan po sa imong mga kagahapon. Parihas ta. Busa nga, tuyog tumong siguro. Mauna niyang kapalaran. Ikaw ang giparis na ko. Di ko gusto magpatintal nimo kabalo ko nga kamo mga lalaki nga naging inyong mga linya. Ayaw ko gawiri. Wala ta kagihawiran. Ayaw ko gabi. Wala ta kagihubuan. Ay, nagsuggest lang. Nagsuggest ka. So, pwede ba yun ta ka nga? Igugmaon ta ka? Bobords, please me. Ako lagi ko'y kahadlok ka mo mahal sa mga lalaki. Ay, kabalaka. Kung sa una, gamay-gamay ang nakaagi ka rin ako. Ingon mo kung nila basta lalaki, no? Kay magkaangkaan no kag lakaw pag-human. Pilmiro na na. Apa namang yung ko'y kahadlok kung saan man ako ni Bron ako'y pubya sa mga lalaki. Ay, kabalaka. Kanang kapubya ni mo ako na tambalan. Pag sure niya. Da, promise. Pasig mo na imong pinmintilin niya sa ubang mga babae. Wala na nahitabo karon pa. It's the first time. Lord, sa tinanalay lang, Lord. Kanahan mo yung Kita na? Wala pa. Wala pa deh. Wala pa may Bernice. Napay Bernice? May Bernice. Sa liat la ugma. Bernice. Bernice na? Uwibis pa man ron. Ugma ba ta magdokdok? Para mabitin ang mga taga-DPWH. Kay kabalo ko mo rin Ano alam naman sila ng mga gahapon? dokdok. Wala lagi mong gadokdok karon si Mara. Sa pagdokdok wala may martilyo dala. Nabilin. Kamu mga taga-DPWH, waswasin na inyong mga unahon. Kaya mo rin yung gatangan perminti sa gong mangyakan ang mga dokdok. Sige lang kay sunod ato ng usabon, gabas na po. Sige, Birds, tagang tsansa nga manguyap Yes. apan di sa takasugton. Yes, kita na. Improve. Promise. Anong imo kong Ayaw. gibuan? Ayaw kong gibuan. Ayaw ko ba na? Wala pa kag kagiubuan, wala pa. Wala di. Wala pa. Nagsuggest sa Sa Jessica.